Apok ang mga volunteers sa nagkadaiyang sektor sa Iligan City aron dungan nga mananom og mangrove trees. Lakip sa mga volunteer, mga estudyante ug magtutudlo, non-government ug socio-civic organizations, kauban ang lokal nga kagamhanan, kasundaluhan ug kapulisan. Nananom sila og mga punuan sa mangrove palibot sa Esplanade sa Bayog Island sa Tibanga, Iligan City. Sumala sa Pakigdaet Foundation, gihimo nila kini nga aktibidad kay dakong epekto kanila ang nahitabong bagyong Sendong niadtong 2011. Target sa LGU nga makapananom og gana sa 10,000 ka mga punuan sa mangrove. Doon na say ubang volunteer nga namunit og basura atol sa coastal cleanup sa Aplaya sa syudad. Significant both geographical, environmental, and pain of Iliganon. So we would like to change that history by really one plant at a time. We will build a protected Iligan, and we don't want to that Sendong will devastate that again.